May hapon mga igsoon, kumusta mo diha? No, may hapon, ning teknas kapunon mga igsoon, ani anasab ko kauban sa kong papa si Pastor Arcangel dumanon mga igsoon na siya gamayng pagdasig na to ning teknas kapunon mga igsoon. Mga reminders ba pagpahinumdom, may tungod ni ang iyang i-topic karon mga igsoon, may tungod ni sa mga sign na pod, no, mga ilhanan sa katapusang mga adlaw mga igsoon. So matingala mo siguro nga every time nga mo share siya dire about jud ana mga rapture, no, paghapit na ba mobalik ang Ginoo, dugay pa ba mobalik ang Ginoo, mga ngana ba. So diri sad siya na linya mga igsoon. So kabantay siguro mo lahi mi, no, ang iyong madunggan kasagaran ako pagdasig, pag-comfort, no, anya unsaon pag-amping sa tong kasing-kasing para di masakitan, unsaon paglakaw uyon sa kabubuton sa Ginoo or natunong batas tawag sa Ginoo. So mao nay kasagaran ako nga topic, no. Then kani siya ingani po niya mga about rapture ba, pagbalik sa Ginoo, mga sign sa katapusan para ma-aware ta ba kung unsa na ta karon nga panahon mga igsoon, no. So but before that mga igsoon, sa dili pa nako ihatag ang panahon niya mga igsoon, once again I just want to invite everyone once again to subscribe my YouTube channel Kristohanong Mabungahon, and then to follow my page as well, Kristohanong Mabungahon sa mga igsoon, no. So yung makita da mga igsoon, mga pagdasig, pagpahinumdom, mga warning mga igsoon, tanan puro it's all about the word of God, word of encouragement mga igsoon, no. And then ako nang gi-share niyo mga igsoon nga amo ning gihimo, akong gihimo ni mismo mga igsoon, aron mahimaya ang Ginoo, to glorify God alone, no. Wala ko naghimo ni to promote a religion, to promote myself, or aron mahimong famous, no, not to earn money as well, but wailain mga igsoon, gusto na ako ipa-viral ang Ginoo, ipa-viral ang pulong sa Ginoo, ipa-trending ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Kung naay mga vloggers diha mga igsoon nga sikat kayo, ang ilang mga gipang-upload sa unsa lang about sa mga pagkaon, recipe, mga nindot nga mga dapit, mga jokes, mga binastos na lang uban, sikat kay sila mga igsoon, pero ilahapon to diha sila nalipay. So kami, ako mga igsoon, palahi sad kani nga among gihimo mga igsoon para ra ginitanan sa kamayaan sa Ginoo, si Lord ang mapataas ug maisa, no. So and then before pa day, salamat day kayo sa mga subscriber no, mga new subscriber na ko, thank you so much, God bless. Just stay updated sa mga bag-o nga videos nga i-upload ako mga igsoon. It's all for the glory of God alone. And now the moment mga igsoon, ladies and gentlemen, akong ihatag ni Pastor Arcangel Dumanon. Maigsoon, maing hapon, ang kinadak-ang ilhanan sa nagkaduol nga pagbalik ni Jesus mao ang pagtungha sa mga mini nga propeta. Ang pagtungha sa mini nga propeta. Ang atong bersikulo karon anha makita sa Mateo 24 bersikulo 3 akong basahon. Giduol siya sa mga tinun-an nga sila ra nga nanag-ingon, tug-ani kami kanus aman kini mahitabo ug unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi ug pagkatapos sa kapanahunan. 4. Ug kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. 5. Kay daghan ang mutungha nga dinala ang ako ngalan nga magaingon ako mao ang Kristo ug daghan ang ilang pahisalaagon. Naabay propeta sa bag-ong tugon? Sa Efeso 4:11 naay propeta. 12 aron masangkap ang iglesia. Masayop ba ang propeta sa Dios? Masayop. Sa 1 Hari kapitulo 13:18 akong basahon. Ako usaman ka manalagna, ingon kanimo, usa ka anghel namulong kanako sa pulong ni Jehova nga nag-ingon, dad-a siya pagbalik uban kanimo ngadto sa imong balay aron siya mukaon sa tinapay ug makainom sa tubig. Apan siya nagbaka kaniya. Lucas 9:53 mga alagad sa Dios, si Juan ug si Santiago gibalibaran sila sa taga Samaria. Miingon, Maestro, buot ka bang among ingnon ang kalayo sa kanaog gikan sa langit ug sa pag-ut-ut kanila? Lucas 9:54, gibadlong sila ni Jesus, wala kamo masayod unsa ng espirituha ang inyong
gipakag-ampitan. Lucas 9:55, bisag propita ka pa sa Dios, kung mulubad na ang imong pagpangalagad, lain na nga espiritu ang mugula sa imong baba. Dunay 400 ka propita sa Dios, 2 Kronikas 18:5. Pareho ang ilang pagpanagna. Versikulo 22, gitugutan sa Dios ang bakakong espiritu nga maoy magbuot sa mga baba. Sa 400 ka propita sa Dios, kay ilang gipaboran ang hari bisag nasayop na. Mitubag ang mga propita. Oo, kay itugyan sa Dios kanimo ang maong siyudad. Versikulo 28, busa si Akab ang hari sa Israel ug si Husafat ang hari sa Huda misulong sa Ramot Galaad. Versikulo 33, apan nataghapan si Akab pagkaigo sa pana. 34, ug sa pagsalop sa adlaw namatay siya. Igsuon, kung ang propita musupak na sa Biblia, biyai siya aron di ka madisgrasya. Nag-ingon si Pablo, bisan pa siya o anghel nga muwali sa lain nga maayong balita, ipatunglo siya. Galacia 1, versikulo 8-9. Nakita ni Maurice Rolo sa pananaw si Lucifer, nagdala og latigo, gipang latigo ang mga demonyo. Sa katungdan, mga langob, mga baliti ug mga dagkong akasya, kay ipasulong ang iglesia, kay hapit na ang rapture. Kinsa na may ilang tintalon kung lalino na ang mga Kristohanon. Pakilan mga igsoon, maayo pa si Lucifer kay mituo pa nga naay rapture. Igsoon, daghan ang napahisalaag sa mga mini nga propita tungod sa mga ilhanan. Ikaw, igsoon, ayaw pagsalig sa mga propita, basaha ang imong Biblia aron di ka madisgrasya sama ni Hari Akab. Mahanaw ang langit ug ang yuta, apan ang pulong sa Dios way paglubad hangtod sa eternidad. Kung nasubra na ang imong pagtuo sa mga propita tungod sa mga tagna nga natinuod, ipaubos ang imong kaugalingon ug mag-ampo ta. Tiyungang imong mga mata. Amahan nga langitnon, salamat sa imong dakong gugma. Imong gipadala ang Holy Spirit aron tudloan kami sa kamatuoran. Holy Spirit, padaygi kami nga si Jesus mubalik inikay kami sa dakong kasakit. Amahan, salamat sa kamatuoran nga naghatag kanamog kagawasan sa ngalan ni Jesus. Amen. Igsoon, kung naa kay balatian nga giantos, ibutang ang imong tuong kamot sa imong dughan, piyungang imong mga mata, tuuhi ang mga milagro, mag-ampo ta. Amahan nga langit nun, salamat sa imong dakong gugmang way paglubad. Ang puno namo karon, ang kaayuhan sa mga labod ni Jesus. Ikaw balatian nga nagsakit sa among igsoon, pahawa sa ngalan ni Jesus. By the blood of Jesus Christ of Nazareth, yarabasanda, sinibanday sa kita. Salamat amahan sa kaayuhan, sa ngalan ni Jesus. Amen. Igsoon, kung napanalaginan kamo sa atong pagsangyaw, malipay kami magpaabot sa inyong kadaugan. Salamat sa inyong pagpatalinghog, hangtod sa sunod higayon. Ang Diyos magauban kaninyo, maayong hapon. Amen, amen, amen. Nakita og nadungog ninyo mga igsoon ang mensahe kanato ni Pastor Dumanon, Arkanghel Dumanon ni Teknas Kapunon. Ug inyo siyo nakita nga medyo lahi jud mi mga igsoon og kuan ba, no? Laylay mighiyas, no? Laylay tagsa-tagsa mi ang ipanggamit sa Ginoo ba. Alang ni mga igsoon tanan sa kamayaan sa Ginoo, no? So once again mga igsoon, salamat sa inyong pagpamati, pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo Teknas Kapunon. Then anyway, before na ko ni-end mga igsoon, gusto lang na ako mga igsoon mo pahibawon kung aduna may mga pre-request diha, mga problema, mga tao nga duol sa inyong dughan nga nagapo sa lain-laing bisyo o nagapo sa lain-lain nga balatian mga igsoon, bisag asa karong dapita,
ang Ginoo mga igsoon naabi sa asa way imposible sa mga pag-ampo. So pwede nyo i-send yung prayer request mga igsoon atong tabangag pag-ampo mga igsoon lubanan sa pagtuo. I believe mga igsoon atong Ginoo milagroso nga Dios. Amen. So maura to mga igsoon till next time. Once again, let's continue to praise God, let's continue to worship God. Tung daigon ang Ginoo taliwala nining krisis mga igsoon. Amen. Amen. God bless. To God be the glory.